Putang ina, Optimum Prime. Okay, hira bay. Shock version on naman na nag-ride. Pabil sa mga pepino. So gayo na tayo. Lupat. Saging ho yo. Yung sa ride oy. Ulit og saging tahana. Yarang saging dere. Yo. Saging. Ang gumaguran. Ang kilo giginang gumaguran. 45 times 4. Bulok lang itong mati. Dapat yung uling te? Wak lagi. Muna sa imukuhan, sunod re. Boss na sa. Wala kabuli ni. Boss na no. Boss oh. Kaya na. Hustle sagad. Two joints parang mafia. Araw, Sunday. Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Buhay parang GTA, iba't iba na address. Di pwedeng magtagal sa iisang place. Bago simulan mission, anong ginagawa Blaze? Tunay ang kasama, di kailangan akto. What's up? Nag-hawat na may sa among source. So, asa ta karon? Chillax lang. Part, asa ta karon, Part? Sa kuha karon BIR, massive. Kuha business permit sa among kuhan. Business. Yo, tripping. Habang naghuwat, are mga dagong truckstone dira. Kuha may business permit guys. Business permit. O para kasi P. kuha may business permit guys. Para kasi Yo, mga ninuno. Basta mga mamen. Tangwan. Itong tropa ko sa. Geng. Ito Mrs. Patty Clinton nun mama. Sa kag yun, Bert? Kusta makakasa magklase? sa pastres. Waragatay. Kaya may nasi M. Ito ba ko sige? Ano sa mga to? Ayun, exam. Oh gani. Kasi gani. Ghetto place. Let's go all the way, my man. Gang, sa spot Clinton, my man. Anastasio na rin.